Oh no. Buta na gusto mo ada kita eh. Karong adlaw Birnis pa. Di pa ang tarunting uli kay ugma pang sweldo pero kay sayo kay ko gitagaan sweldo sa kuang amo. Ni uli kog sayo. Kay ingom masiya nga uli lang dutong kay bisig di kay nganlan ang imuhang asawa pamilya sa imuhang sweldo. Tagaan kag sweldo Oh daan. no. Lisod ning pinangga ta sa amo kanang may kita mo dag trabaho ba. Tanang klase sa trabaho makuha na to. Apil pa ang kawat. Pero di sa tapi di anak kay bad medicine. Dulduol na ko sa mua pero naagi ko amigo gianar beto nako nga si Mr. Lagan. Basta yung aron nga Birnis magsugod lagi na siya atang nako kay ibaw mi siya nga muli ko ugma yo ibaw nga ni uli ko karon. So naagi punto. Lipay to na ako nga asawa pamilya. Ting-ting na sa namo ni Bay Tuto. Oh no. Bay. At saya kada uli na ko bay basa usa ka semana ka usa. Pirmim gi ka naas kung tugkaran bay. Natural ba silingan ra gud ta. Oh mao si Deno. Tugkaran ra man dayta ni. Patay bay mura kog nakita grasya dako kay pag nakita na ko nimo ba. Sus makapagi-pagisgot na ko bay nga ugma ra ka mo uli. Uli ka ugma bag sabado ugma nya Birnis pa bayron nya. Masayo day karon sus. Masayo-sayo day ato ang Grabe ha. drinking ani ron. Bis nga mulikay tako gamay bay bagay tungod aning drinking pas na tako bro. Na naman ka. Di ko mulikay abi gud mo bay. Oo. Sa akong trabahuan. Sayo kay hatag og sildo akong amo. Yoy. Na mayulit din na di aron ug kanang nang blue ba sky blue. Dekan ni kana di aron. Igo ra sad kay sa usa ka semana pila ra may sildo na to nga Mil City 50 cities tabos na nang adlaw. Dako kay mahumbog na taan na oy no usam ta. Nya plus na pa isip ka may ato ra niya kay dugay ta na ko kasawa. Pero gisuka. Di nyo nun taka. Oh no. Di ta magsabay. Drinking ra ta dire kanang pulutan na to, limpo kanang mga lechon. Ang limo. Nya bay ako sa Lawson ako asawa kay akong butang ni akong bagay. Aron nga makuha ta kay lain akong tiyan bay ta tungo subyaking ka perting. Asa man tiyan mo di ay? Naas mo buko. Balhin. Okay. Nag-abot ka rin ba? Sige pa abot ya. Ay. Saktuhan naglaming ko. Hubog na sa Nes Libre ron, lamian. Lamian man yung beer. Libre oh. Mas mulami o maayo. Basta na litson, basta libre. Day. Oh no. Oh. Dali kay na akong amigo diya, iya lang ka kay. Ako sa ring estimano na akong amigo nga si Mr. Lagan. Sige. Ni uli ko sa iyo kay para nga kay baw na ka. Basig maka isang pakikoy taon niya ba niyang 30 odd. Yes ka kay ako rin akong para. Okay. Buang, uli raman din. Manghanyog sa bakikoy. Kung gay hatag sweldo. Ay, gibili ng bag. Oh no. Wa ka gihatag sweldo ha? Mane. Dati. Ay, just para rin sa mga gwapa. Oh my god. Grasya. Oh god. Grasya Oh da. god. Oh my god. Wah. Sana all. Oh. Napagisip. Oh no. Day. Ha? Timpay akong kape day. Kahilas. Pero sige lang. Punita mo di ka na nito. Bay. Ano naman yung gidala gini mo? Pero ato ding ano ding dati mga pipa kon unsa maka to ang isipti sa kung mo pa ko akin nalata niya. Anak mga mga good boys. Bukan ba kayo? Bantayan ako ng boy ba? Tayo yung lingkurana no? Pre-prehan sa ninyo kadaka ba? Sim mo gani bay kay may sana bang bot-bot tigil silang puyo. Oo. Hawa. Day. Gaya man ng kape ginihar man kuno mo sige tawag ng kape. Bihan, singkahan ron. Sawa. Ano bay? Awa hadlok kay nako no. Pangina ko bay wana na adlock sa imong tingog. Asa man na? Adlock mo naong. Bong mo chok. Tay dali na mo. Kaya ni bay.
Sana all. Kani, Drigon. Sa mga nga, iking-iking, yawan mo sa tanin mo. Init din kani. Nanda iring day. Tarong, ay sa iring, ako yung gitunulan yan, iring naman ino. Laitan. Nanda kaluha. Sige na, usar man ni kape yung gikot. Ano nito ko sa kabaso, ay hatag niya. Awa bay, puntahan ka niya kung asawa, buntis siguro niya, bay, murag ipangalaan niya. Kasi nagdinago to no. Kini bay, murag sagol duda, may lagdi, maliwat ni mo bay. Maliwat ganina ni mo. Di kong tuwa ni pangalan na ba? Sana all. Wasad ko nang ilabot Sige, ng asawa Sa ba yoy. pagkikoy, ka una no na ako nga. Wasad ba eh. Na ako ako 5 ka asawa ba eh. Bisan pakikuya nako. Ako labot Sana. na. Sige, akong pagulay. Dalihan ang tubig niya ba? Kanang akong asawa bay. Oh. Si ande kam. Way, ikramo na nako pusa ka ko ana nako sinjat. Asus, patek hadlok ka turog tanang tibok lawas na basam kadungog sa kong tingaw. Hey! Oh, nawa. Ratol ron oh, bisgo ko kita bro tuwa sa sud. Karatol. Ratol oy. Mura day kanang ilaga nga English ilaga nga kanang naligsan. Naratol. Sana all. Mao din na din. Mao gina. Pantay, sige, yaw-yaw diha. Isog day ka ha? Lagot ko na mo da. Oh no. Wala ko ora kong kwata kini. Awan na ba. Mag Lamin na kay drinking. dingding ta. Diyan ka biyan sa katiya. Tanawas mo. Oh no. Pampalay ni kuhawan. Pati bay. Daghan gito kung sweldo karon pa ganina wag tag nagurot basta pang akong gisipti-sipti diri. Oh, wa na jud. Sao naman ni to pag drinking ani nga kurot may. Asa niyo? Nagay bilin man ni nako dito sa iyahang sud balay. Sana all. Ita, nasawa ka. Dugay-dugay mo kay tanaw. Sus, antay ma-drinking ani no? Igo ginis ko ang mga kuwaron ni suwaha di surot dum-dum bigyan ako ang di sipti-sipti. Kurog man na nimo. Kausara ta nimong singhag. Mao jud. Kausara singhag gawas tong kwarta gipanguha niya bay. Ika drinking gyud puntahan ni. Mao jud. Sikahe ka no. Day! What? So, day! Day! Grabe ka. Pagdali na! Grabe Awa, unsa ko. Grabe ka. In anak Leon gid ba? Oh. Anak ko kaisog kay iyon ko ko sa mga. Unsa man ang gisagit-sagit diha? Oh Ma, no. Di, ang kape niya day ba? kape di mo sumusugon ako. Ang unsa dito? Tubig to, tubig ha. Unsa man ang gisagit diha? Unsa problema mo? Leon ka sa. What? Ako may Leon dire god. Leon ka? Leon ko. Unsa problema nimo? Kwarta na ko dire nga pag nagsildo. Oh, no. Basta kung sipti-sipti nawa man lagi. Ano mawawa pa na? Ako man maghatag mo largo nako. Di syempre na anak ko rin gikuha largo. Awat ka na may buutan ni asawa kay para to ninyo. Para sa tong mga anak ba ko maabot. Very good. Nagikuha na ko apil mo gisipti dito sa lisensya. Isang to, kuha to. Para kuha to de. Imo nga to kay ikaw may nakuha. Sana all. Ano ako gisugdog? Nangapir man ko dire. Nya unsa may gisog-isog mo? Dahil yun, isog dire sa. Ako may Leon lagi dire bay pero naam say kabayo niya mamatid diyan ni. Di ta kasakay. Oh, dara mo tubig, lagan. Kala ko ikaw ay atin Totoo sa aking panen Ngunit ang ika'y akapin Naglalaho sa dere Kala ko ikaw ay atin Totoo sa aking panen Ay, kuwan. Oh, dara, wala na ng baso. Ay, kung isog-isog di ha? Ay, kung isog-isog di. Ikaw may nakaingon na ni bay. Mo tsoko kini.